inyong amahan ba? Bago po kami nagbalik. Nagpapatlong na po. Ma, ay kabalaka. Wala si Papa, ma. Naaman mi. Ay, suko-suko di ama. Smile po ba? Ambot lang na inyong amahan, oy. Namiss man inuuna ko siya. Ay, kabalo na ko, ma. In love ka no. Kinsa may di main love na nga. Gisurprisean makuglitson. In love din ta na. Yes. I'll say, will you marry me? Boy, friends, arang. Wala pa din inyong papa. Kaniyara to bang? Nabalakan ako. Ma, wapa naabot mo, oy. Oy, si Mama. Miss Papa. Ma, balaka man. Kinsa may di mabalaka. Nga gabiin na niyo. Wa pa niyo papa. Miss Papa. Ma, ay si balaka-balaka. Buntis ba ka? Bitaw ma, relax lang gud. Muli lagi to si papa lagi. Saan man na ko eh? Nabalaka na jud ko ba? Ayaw ka balaka, ma. Ma, kasi nana po to'y surprise Papa ba? Ma, tama jud ma. Ay nagkabalaka diha. Kini jud inyong amahan ba? Bago pa kami nagbalik. Nagpapatlong na po. Ma, ayaw gol-gol dira. Ma, ay kabalaka. Kagwala si Papa, ma. Naaman mi. Ay suko-suko di ama. Smile po ba? Ambot lang na inyong amahan oy. Namiss man inuuna ko siya. Ah, kabalo na ko, ma. In love ka no. Oy, si mama, na-inlove ka papa. Kinsa may di ma-inlove na nga. Gisurprisean makuglitson. Wow. Inlove jud ta na. Nya na, pukawara ko ninyo ha, ug muabot na inyong amahan ha. Tulog sa ko dire. Baby si Mama, oh. Nihagok ng taon. Friends, okay ra na. Maabot lagi si papa. Matag maabot kaya, no? Yung si Mama, oh. Maabot lagi to. Ay kabalaka. Hala, kuya. Si Papa. Hala, Renz, abriyasan ako si papa ha. O sige, kuya. Dali, ah. May malipay si Mama. Renz! Ikaw na, manday ka. Nakanagani mo. Luto na yung pulga pa. Ako kayo. Gopo bigay, matso kayo. Ay sapa. Pakasla na napod mong mama. Tinood? Tinuod ka inat. Nagka-desisyon di ko nga siya na gid akong pakaslan. Di na gid ako biyaan ni mong mama. Kanya, adtuon sa ako ha. Sige. Asa man siya ron? Narito. Natulog? Natulog. Ay salamat. Masurprise yun siya sa ko ano. Saan na yung puro mo pa? Ay sapa. Kaya natin surprise mo mama. Natulog din mama. Nana, naggabi. Ano ba ito? Ganyan ka ba? Ano, nagabinan man ka. Sige nang babot sa imo nga. Balaka na gani ko. Pinapinan ko kay dugay kay na kuring ipon-ipon ba. Karon nya nakadesisyon na jud ko nga ikaw na jud. Sige. Yes. Yes. I'll say, will